Asa yung balde? Ha? Oh, ni gamay di bentahin lang ta. Dol, siya lang akong tagaan dol ha. Mga tats. Oh. Dili na kato lang balde gamay. Ano po mo comment ani matats nganong gamay ra daw. Bahala na mo diha basta kay hatag ko. So what's up mga tats, may buntag ka na itong tanan dira no. So nagluto di ay may karon og ganang papait. So papaitan ang tirada na to karon matats kay mao ni pinakalami nga putahe para sa ilaha. Pero bago na to naluton matats, ang atong himuon karon or atong trabaho karong adlaw maging kusinero sa ta karon no. Kay gipalungag ko sa akong amigo. So tara, matats, maglungag sa tano. So ang atong papel karong adlaw matats, kusinero. Dili na ko sa bangka. Uy, niyambak ka masikap. Kuratan mata. Ana jud ka pahuwas ba? Oh, sa mata ta. So atong amigong cowboy nagluto sa atong sudan. Oh, gang atong mga kaubang labor. Oh, gang atong amigo nga luto na hapit na. Yes, cool, relax, easy ha. So nata sa bangka karon nagluang matas no, kung napansin ninyo naata sa dulong kay di man gud pwede magluto dito sa ilang abuhan kay busy pud sila. So nagdala mi sa among sariling butin diya. Og kanang pikas bangka matas naghabwa na sila dira no. Bali mao na ang ikatulong nga gihabwa nila. So pahuman na ilang habwa diya karon. So atong himuon moduol ta dira para makaapil pud ta silang grasya dira no kay basta mahuman na gani maginatagay na jud na ang kapitan. So tan-awan niyo matas manghatag na ang kapitan diha. Ang hatag ng matas, ang hatag. Mga kapitan na to. Oh, relax lang. Kuman lagi taro orasa. Oh, pananghid ilahan na. Oy, ako kasi minang para jimboy naman na. Dito mo nong. Tipayat dalimtan. Ito ni Jiro. Basta dire na sa Mga tats. Nag-uol na ba sa dinakatag sa tong amigo? Oh, iskes siya kay. Oh. Yes, salamat. Kato mata sa tong ihatag sa tuwa, ato ra putong ihatag mo. Kay sama sa akong gingon ganiya. Maluoy mo tadi kapang hatag ganin nila. Gapon. Sisig-singit siya, nagkaon. Oh, ibu na sa dadi. Ibu dadi, resolve. Ay mata sa gamay di. Oh ha. Ato yung taga ng badyaw gamay. Asa yung balde? Ha? Oh, ni gamay di bentahin lang ta. So mo na mga tats no, ako na lang ihatagan dira kay ang katunga mo gud na ako po nang ihatag dito sa kong amigo no. Siyempre mga tats ato lang ng bahin-benon kay ako daghan mo pugog isa sa balde og daghan pugog sudan sa balay pod. So kanang gipangayo nako, ako po nang ihatag si ilaha. So katong nag-comment dira no nganong i-video paman daw nako kung manghatag ko sa tao. Ang akong tubag sa inyo natural mo video ko kay isa ko ka vlogger. Kinsa may di magsweldo sa ko aka mo, mag-video mi dire kay ginasweldohan mi sa Facebook.